Onya, mulaag pa mo. Hi guys. Mga lagan. Tagbag mo. Mga lagan. Na. May nagtanaon. Ang layo Dua ka oras ang laag. Na. Tagam. Way na. Oh. Ya. Da. Ipanggutom. Ipanggutom. Dengan ang lima to, upsa, dinantaw sa dagat, lupit mo eh. Palingkod ka to, palingkod ko yan. Lagtaw mo niyo. Malagan. Nilagan sila guys. Hoy nakitaan. Hmm? Wa close na mi. Why soft drinks hotdan, why deliver layo. Mungutol sila. May bantat na laon. Ano man ini ay, Manuel. Oo, kumani si Bukod. Puro man tuwa ko dito. Lagi, pewan gabi na. Iyan na naman yung absorb nga.